Ang pulong ni Hesus nga nakapatingala o nakapa-intriga sa mga Hudiyo, nakapalibog pa gyud nila, kani gyung pag-ingon niya nga "Ako mao ang pan. Nya kan-a ninyo ang akong unod. Imna ninyo ang akong dugo, kay kung dili ni ninyo buhaton, di gyud mo makabaton og kinabuhing dayon." Lingiay mong tupad ingna mukaon ka sa unod. Ya, mo inom ka sa dugo. Sa atong termino na, mahimo gitang ungo o mahimo tang Dracula. So sila sa dito galibog kay ang nagsulti man gud, okay lang kita karon, di naman ni nato question kay bawo man ta nga ang gipasabot ani ang Santos nga Eukaristiya, kining atong gisimba karon. Pero og ato yung imaginon ba, kato yung pagsulti ni Hesus nga buhi pa gyud siya ba, nga naa gyud gaatubang niya mga tao, lisura ka ato, no? Lisura sabton. Pero sa ako sang pangutana ninyo, nakasabot gyud ka mo ani? Nakasabot gyud ka mo og unsay pasabot ni Kristo anang kinabuhing dayon? Unsa may pasabot ana? Dili na ta mamatay. Hilingay mong tupad. Ingna, "Dili na ka mamatay." Kanang wa mo lingi, mao nay mamatay. Lingi ba imong tupad, ingna, "Dili na ka mamatay." Mao na siya'y gisangyaw sa mga apostoles. Mao sa nay gisangyaw ni Kristo, basta mukaon ta niya, iyang unod og iyang dugo atong imnon, di na ta mamatay. Mao nay maayong balita nga matod pastubag nato sa Salmo, "Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og isangyaw ang maayong balita." Unsa to'y maayong balita? Na, mao pa gani pagpasulti nako ninyo. Unsa to'y maayong balita? Taas na kay nang yaw-yawa oy. Unsay maayong balita? Dili na ka mamatay. Ana. Mao ra na. Unya kung pananglitan og siguro na kang dili mamatay, unsa may mawa diha nimo? Unsa may unang epekto ana kung siguro na gyud ka, kumbinsido na gyud ka nga dili na ka mamatay, unsa may una nimong bation? Wa gyapon kay baw. Ang una gyud natong bation, mawa ang atong kabalaka. Mawa ang atong mga kahadlok. Kay ang kadaghanan natong kahadlok karon kana man yung kamatayon. Nya related sa kamatayon kanang dauton ta, kontrahan ta, masakit ta, budhian ta, hadlok man kay ta ana. Kay mao man ay makapatay, mapobre ta, mawa na tay trabaho, ana, matiguang ta, ana, manakit ng tuhod, padung na nga di na kanaog sa hagdanan, ana. Kaya kini mga butanga kanang sakit, kasakit, mga disgrasya. Karon gasunod-sunod ang disgrasya. Sa ko'y gimisahan nga hiking-hiking, graduating na rabas nursing karon untang kuan karong July niya, perting brighta, pirmi yung top sa klase, nag-hiking-hiking, nisakay og mini dam, amot og ganong nisakay nga nag-hiking man unta. Pag uli, naka-hiking na, pag uli, nisakay sa mini dam. Nya, nadumbulan ang mini dam, ni dam ana ang mini dam, tulo sila ka mga manag-amiga, siya maoy na. Unag kaparok dito sa ubos og na dakdakan sa kanang kuan man tingali, kanang mosira-sira dito sa ubos. Og siya naigo. Og siya namatay. Ang iyang duha ka uban wa. Kay igo ra nga murag na parok tingito. Patay na yun. Katusang nagsakay diag motor, estudyante gyapon, di may ayala. Ang nakaligis, ang ambulance pa yun. Astilan. Ana, no? Nya, di mo mabalaka ana nga inihuman ron aning misa, usa ninyo maligsan og habal-habal. Posible ay. Posible. Nya, hadlok ay ta ano. Hoy, simba ko, simba ko, simba ko. Ana bitang magpa-blessing nako diri usahay grupo. Pader, blessingi mi. Ngano man nagkuan mi, pader, nagtour. Nako, ngano blessingan man ta mong nagtour man mo isa? Aron safety. Nako, unyag makras mo. Unyag mabangga mo, ako inyong pasanginlan. Okay, dili man mo nagpa-blessing nako para dili na mo kunuhay madisgrasya. Unyag madisgrasya mo des unahan, ako inyong pasanginlan. Una, usahay kabalaka nga mamatay. Pero ang Ginoo nag-ingon, dili na mo mamatay basta mukaon lang mo nako. Ana. Kaon lang yun. Pamahaw, paniudto, panihapon, kaon yun. Ang unod pagid niya mo ipakaon. Sige bitaw kog pamalandong ani niya sa unang pagbasa karon. Di ba nangahadlok man tong mga apostoles, no? Giluto sila, bangis kay si Saulo ba, bangis kayo, pero sila bisag nangahadlok, maghimo gito sila misa adtos mga balay, magtago-tago usay adto pas mga lubong ana, magtago-tago ba, pero maghimo gid sila misa, mag-celebrate sila ani di ang ilang simbahan sa una, di man pre aning ato karon. Misa sila adtos mga balay, adtos mga lawms langob, ay tago lagi. Mo bitanang dunay mo ingon ako diri, "Pader, kaning among kapilya private man ni, magpista man mi, misahan nimo?" Kay sa una, pader, di man ni misahan. Nako, misahan. "Kaning among kapilya, pader, wa ra ba ni madonate, imong misahan?" Nako, misahan. Basta na alam mo memorandum of agreement or usufruct, baka public man kani. Oh, misahan na to. Nganom day wa madonate? Kadto ding ilang gimisahan sa unang mga balay, gidonate di ito. Kadto ding mga langob nga ilang gimisahan, gidonate di ito. Mao na lang ginay makababag sa atong pagmisa, kanang donisyon. Ah, grabe hasad, no? Kadto ding mga misyonero pag-abot ato dinhi, katong unang misa dias Limasawa, gidonate di ito, una sila ni misa. Ang misa mao ang atong pagkaon sa lawas ug dugo ni Kristo. Kung asa man na nato ma-celebrate in a proper way, ayaw na ng mga donisyon. Mo bitang mahibuong ko nganong naa man ng donisyon nga isog man gyud kita ng donisyon. Nga naa man ganit mga chapels karon gi-assignan pa ganig pari, wa man na madonate. Magmisa man gani sa mga malls, ana pa gani magmisa anang ilang mga theater, wa man gani madonate. Nya Domingo pa gyud. Nya kapilya na hinuon, ato pag yung lisod-lisoron nga munas ginhawa gani ng tukod og kapilya. Mao na siya ang importante, naabay mo tambong sa misa. Mao na importante. Kay ana magita diha makakolekta. Ana mao sad kolekta ra sad gyapon yung nahon-nahon, na patay ta diha. Di gyapon na mao. Ang importante, tinuod ba kang nikaon sa unod og dugo ni Kristo? No na. Ug unsaon man pagkaon sa unod og dugo ni Kristo? Una, sacramentally. Kaning niyang atong gikonsekritan. Kanang ihungit ninyo na consecrated host, mao na na ang dugo ug unod ni Kristo sacramentally. Unsa man ang sacrament? The concrete, the visible image of invisible God. Wa sad mo nakasabot. Sige, bahala na mo diya. Ang makita nga timaan sa dili makita nga Dios. Mo na'y una. Sacrament. Pero duna say gitawag og mystical body of Christ. O kinsa man ang mystical body of Christ? Mao ang simbahan. O kinsa man ang simbahan? Ang katawhan. Mao nang kan-a sad nang imong tupad. Kay mao man na ang lawas nga mistiko ni Kristo. Dunay lawas nga sacramental body of Christ, naa say mystical body of Christ. Kan-a nang duha. Ang sacramental body of Christ kaning gikonsegrahan. Ang mystical body of Christ kanang imong tupad. Ge, ingna. Ingna imong tupad. Ingna magkinan-anay ta. Ingna ba? Ingna ba imong tupad? Sige na. Kan-a ba? Unsaon man pagkaon sa sacramental body of Christ? Apil ra may pagingon ana. Baba, kamot, magluhod, magbarog, okay ra. Pero unsaon man pagkaon sa mystical body of Christ? Imo siyang higugmaon. Imong higugmaon. Ang tanan yung tao higugmaon. Ang tanan gyud ha, ang tanan. Mao na hasta ang kaaway. Hasta ang kaaway matud pang Kristo higugmaa gyud. Kay parehara gud na sa imong lawas gud, og higugmaon na nimo imong lawas, naa man gyud porsyon sa imong lawas nga wa ka kauyon. Usahay imong buhok, wa ka kauyos color, nya imo dayong ilisag color, awa na ka nahigugma ana. Naay niduol nako siya, "Pader," gamisa ko ba? "Pader, ngano ang imong tupi pirmi naman ang pina simi upaw?" Naku, wa di ka kakita nga purti naman ning bakantiha ang akong ulo. Ingon din siya, "Ako sad bitaw, pader." Inga, babae man ni siya, gulang-gulang na sad, tiwasono na sad naong ba. Ingon siya, "Ako bitaw, pader, malingaw jud ko nang imong wali nga ayaw pakulor, tanawa akong buhok, pader, wa na jud ko magpakulor ani." Nako, ah, mao din, tiguwang na kay kag naong. Nga. Hadlok man ta ana, hadlok man ta nganlag tiguwang, hadlok ta nganlag maupaw. Tungod na kay di ta ka maong mukaon sa lawas ni Kristo. Higugmaan ang tanang tao aron dili na ka mahadlok nila. Unsa may makahadlokan ang ila mang comments? Kana mga comment anang imong tupad ba? Hulolo, unsa ikasulti nila? Hulo, unsa ikasulti nila? Pero kamao kang mahigugma nila, musaway sila nimo, you love them. Mudahig sila nimo, you love them. Ila kang tikasan, you still love them. Ila kang bunogon, you love them. Ana, ila kang pasakitan, nothing gonna change my love for you. Oh, ana, mupalit sila raffle ticket, you love them. Di sa sila mupalit, you still love them. Way ayo, way ayo. Mao na, muhunong na gani kag higugma ng imong tupad o kanang imong mga silingan, the mystical body of Christ, anha jud ka ma-stress. Timan ina ha? Muhunong gani kag higugma tungod lang kay wa ka kauyo nila, ma-stress ka. Ah, suway lang oh. Imo nang gipakuluran imong buhok, ma-stress ka sa imong pagpakulor sa buhok. Imong gikiskisan imong kilay, makapa-stress na nimo ang pagbadlis anang imong kilay. Labi na jud nagdali ka, di man na magkaangay na nimo badlis. Unya naay makamatikod isa mura laging nabaga-baga ang pikas. Ang pikas wa, ay maratol ka eh, ma-stress gyud ka. Kanang imong naong imo nang kolor-koloran, bisan kay kana imong ngabil imo nang kolor-koloran, nya wa kay may pagkakolor o ighuman nimo kaon. Nya naay kay bisita, magkabuang usa kag dagan, maparok na lang ka dito sa CR. Ngano man kay imo usang kuluran kay basin unya kung sa ikasulti, ma-stress ka. Kay imo namang gi wagtang ang imong paghigugma ni anang porsyon sa imong lawas. Parehar sa na sa lawas nga mistiko. Kung naa kay silingan nga di nimo higugmaon, ikasugat ninyo, ma-stress ka. Labi na gyud magsige silag pangatawa. Kanang inig-agi nimo ba unya mga tawa sila, ma-stress ka sa ilang kalipay. Magsige sila videoke, may kaimpatyon. Kay wa man ka mahigugma nila. Mao na ang paghigugma diay sa atong isig katao, mao diay makapahimo natong buhi kanunay. Buhi. Kinsa man ron ang nahigugma sa tanang mga Filipinos, mga Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Tanawa ang mga mamili lag kinsay higugmaon, tanawa ilang mga naong na nagdaot na. Daghan kay silang kwarta, pero nanguyos ilang naong. Nya ratol kay sila. Tanawa ang nagsigig higugma, bisag gisigihag daot, sigihag daot, tanawa, gwapa lang gyapon sila tan-awon, gwapo lang gyapon tan-awon, blooming lang gyapon tan-awon, di ba? Ah, sige, lingay mong tupad. Ingna, gwapa ko? Ah, ingna na. Ingna, gwapo ko? Ana ako no? Kay kanang naong sa tao nga kanabitang wa kay stress, nindot yung katanawon imong naong. Bikin sa marong mga naong diha sa ato mga politisyan nga nindot tan-awon, kana bang murag wa mas stress ba? Marcos Group, Duterte's Group, Pinklawans Group. Ah, wala siya. Na ako'y naminaw ko sa mga kanarong ongoing nga impeachment, pastilan. Makatawa kita kanunay, no? Sige silag pangita sa unexplained wealth ko no sa Vice Presidente nga si BP Sara. Ila yung gipangita, ilang gi supinahan ang ombudsman aron i-release ang salin o nya ila san gi supinahan ang mga bangko, ang kaning AMLAC, ilang gipang supinahan para mosulti karon kuno NBI na sad kuno kay para ma-explain, makit-an gyud kuno ng unexplained wealth sa Vice Presidente nga sud sa mga 18 or 20 katuig nilubo kuno ngadto sa billions, ana base sa AMLAC o unsa to nya wa kuno ma-declare og klaro sa salin unexplained wealth. Pero og total-totalon gyud sa tinuod nga pagtotal kanang ilang giingong unexplained wealth maglisod og abot og 1 billion ang tinuod yung kwarta. Ang billion ra kadto rang mga transactions. Pero di man ang transaction mo itong ipon ang actual yung kwarta. Pila gyud kwarta na iba ang transaction in and out man to. Sayon ra mo na. Na ako'y niin nga kwarta karon nga 1 million. Kay gikan na sa raffle ticket, wa para ba gyud kaabot in town ni kaabot ng pila na lang na. So, layo pa kayo eh. Gikas raffle ticket niin ang 1 million. Ana, o di 1 million nimong kwarta, pagkaugma gibayad sa na nimo sa mga contractors diha 1 million. Ang counting ana sa AMLAC 2 million na. Nya nanasenisod nga 1 million kay ang contractor ni palit sa ticket gibalik to niyang 1 million. Nya pagsunod adlaw nibayad na sad kaniya 1 million kay para sa iyang naagi diha. Ang counting ana sa AMLAC 4 million na. Pero way kwarta, zero, gabalik-balik ra nagsuod guwa. Kakuha mo? Ah, kana mo na ilang giihap nga niabot kuno 3.8 billion ang kwarta nga naa sa account kuno niya plus sa iyang bana 6 kapin billion. Pero ang transaction, pero og iphon yung kwarta galisod og 1 million oy. Pero wa pa gani ginay kasiguruan. Pero ilan ang gipangita kay unexplained wealth. Ah, okay man. Kay government servant ko ka, kinahanglan yung i-explain na nimo ang imong kwarta. Pero nganong wa man nila gi-explain hain na tong 1.3 trillion nga scam sa flood control? Ngano man sila ana karon magsigig yung pangita? Kadto mga malita-malitang kwarta nga almost 1 billion ang gihisgutan sa mga Marines, katong 18 Marines, nganong wa may nangita? Hain naman tong mga Maharlika funds, hain man tong halin sa atong gold nga 29 tons nga gold nga pila sa to ka billion. Kadtong gikuha sa PDIC, gikuha sa Land Bank, gikuha sa patong nga billion-billion man sad to, apil na tong gikuha sa PhilHealth, nganong wa man nagi-explain karon? Nganong wa may nangita na unexplained pa man hangtod karon? And ni-cost nag trillions. Nya mangita ka ning gamay kayo, katawanan ba? Ngano man, kay ang pagpangita sa kamatuoran dili binase sa gugma para sa mystical body of Christ. Dili binase ba sa gugma sa katawhang Pilipinhon. Naay gipadayag nga statement si kanhi Speaker Martin Romualdez. Iyang giingnan nga wa ko'y labot anang mga kuan diha, anomaliyas kwarta. Wa ko mo apil-apil anang bicam diha. Speaker ako. Tuo mo? At kamoy gasulti ana. Ana man iyang statement, public statement. Unsa may nakapaigking niya? Daot ra bang iyang naong karon? Ngano unsa may nakapaigking niyang naghimo siya public karon statement? Kay naa na siya kaso sa ombudsman, gikasuhan siya sa ombudsman og dili na siya pwede mo travel. Guol kay siya ana. Ano, ana ha? Mao nang ingon siya, dili ko maoy hinungdan ana. Kamo nga taong bayan, muna, pirmi yung taong bayan, the mystical body of Christ. Nya mao sa nagigamit nila sa atong Committee on Justice sa Congress. Ang taong bayan ay nangangailangan ng katinawan. Oh, mo ba na katinawan ba na sa Tagalog? Ano nang katinawan sa Tagalog? Oh, kalinawan. Nanginahanglan ko no nga ma-explain gid na kay kinahanglan na sa taong bayan, naghihintay ang taong bayan. Ano magsigang explain anang salin ni padayag sa statement ang atong vice presidente naa sad siya pahibalo nga ang akong salin naa diha tanan ako gibutang to the last centavo nga akong income. Adto ko mutubag ninyo sa proper forum. Pero ang tinuod nga problema karon nga atong pangitaon mao kadtong mga problema sa flood control, problema sa graft and corruption, problema niini karong nangawa nga mga kwarta, kini karong atong mga kagutom, kini karong pagtaas sa mga presyo, labi na ning gasolina nga nagpatuyang lagsaka ang presyo nya way klaro og diin gibase. Ah, sige silang hearing sa Senate. Si Senador Marcoleta, siging explain, siging explain. Ang kanisan ato mga leader sa Department of Energy, sige sang lihay, siging lihay. Magkatawa kita ba? Ingos Marcoleta, nira oh, nira ang dita. Bago pa may nag-istorya sa Singapore, in charge niya step by step paliton. Og adto na to paliton, gikwinta niya tanan ang presyo sa atong krudo dinhi naara sa 61. Nya pagsugod niya sulti ato pila ka days ago, sa pa sila mag-hearing atong April 10, ang presyo sa krudo ato pag saka gyud sa pagsugod sa gubat katong niabot ng tag 100 kapin atong presyo sa krudo, og iyang kwentahon og mopalit ta sa Singapore nga kuan naara kuno sa mga 45 to 48 pesos per liter. Nya pag abot na sa April 10, mga pila to ka adlaw ni alabay, 30 days ba to, naa na sad sa mga 61. Nganong 100 kapin man ang ato karong litro? Di gyud mudawat ang kuan, ang kadto mga kuan. Magsige sa dili mahal kay dito. Ay nganong adto lagi mo mamalit, di lagi barato. Ngano wa pa man gini ninyo gyud imoa? Kay wa lagi gugma sa mystical body of Christ nga mao ang katawhan nga Pilipinhon. Ang gihigugma tingali ang ilarang kaugalingon ug ang ilang mga kauban. Gitawag na siya selective love. Mo nay gitawag og stupid love. Na may kanta no? Stupid love. Lingay mong tupad ina stupid love nang imo. Kana bang mamili lang ba? Mamili. Mo na stupid love. Pero ang tinuod yung gugma nga makapahimo na tong buhi, mao na gitawag og divine love. Love one another as I love you, ningon si Jesus. Nindog tayo. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato siyang lawas ug dugo aron kita mabuhi. lawas ug kalag. Muingon kita ngadto kaniya, Amahan, alimahi kami pinaagi sa Santos nga Eukaristiya. Amahan, alimahi kami pinaagi sa